Hello mga wang! My name is Wang Yusing from Digos Good Vibes. Gakong mo nga video karon is make over and over and over again. Ayan, kay Mother's Day man. So, syempre, make over na akong mother. Wala may salon, wala parlor. So, ako siyang pagpapahon diri. Dugay naman ko siya ng hanyo na ipariban daw yung buhok. So, ako na lang mangunay og riban kay para walay gasto. Kay wala po tayo budget. So, ribanon na ko siya akong i-vlog. So, sa patong ipaabot ato ng inaton iyang buhok nga kulot og dry. Ayan. So, let's go! So, muna siyang gamiton, mixing bowl, a frying brush, suklay, katong tail brush, tail brush ba ni? Tail brush, basta suklay. Oo. Panggupit para kung taas ang buhok niya pangit, muna siyang gamiton. Tapos, syempre blower, di mawala pang pauga. Plan siya, katong pang pa-straight na siya og kani. So, syempre, nadyo medisina sa riban. Kaya saan yung pagriban o walay medisina. So, unya, di lang ako ipakita ang brand. Medyo mahalon ni siya nga brand sa medisina. Pero di lang ako ipakita kay bawal. So, let's go! So, first step. So, medyo taas man yung buhok. So, kuha na to gamay diri o kanina. Una, man naman siya shampoo kanina. Nag-shampoo na siya. Tapos, so, limpyo na yung buhok. So, pwede na to diretso butang sa lagi blower naman po so pwede na diretso butang sa first medicina sa riban. Okay, start na ta. Okay, first steps, number 1 sa medicina sa riban. Mo ni siya ang number 1, mo ni siya ang magpa-straight sa sa buhok. So i-apply na nato. Let's do this. Ayan. Medyo lisod jud riban yung buhok kay dry tapos kulot pa niya with color pa gyud bising masunog mahadlok ko pero i-try gyud akong best. Pero bitay kadlok pasunog wala bitay bayad libre ra bitaw ni. Ang problema na siya bitay nagpariban, nisalig siya sa kuha. Bantay after aniha dili gyapon mo gwapag hago medyo kay imong buhok ko murag alambre. Oh, Diyos ko Lord, kalisod aning saon ko ni pagkuan pagriban nani patay pa jud, dry pa jud. Pero ayaw kabalaka, ako'y bahala ani himuon ti ka unyag si Marian Rivera. Depende ra sa imo asa man Angel Locsin, sa man Nadine Lustre, Liza Soberano. Depende sa imo gusto. Ikaw lay bahalag pamili, kaya ako lay bahala sa tanan, ha? Siyempre, pili lang. Ay lang nang lisod kay nga artista. I-base lang po sa imong dagway ha. So, syempre, ang imong hunahimuon, sudlay-sudlayon sa nimo ang buhok, ibahin nimo siya katulo. Oo, diba? Oo, gibahin yan. Naning kay siya, Tapos, magbahin, nimo siya kung ano yung pinakailalom jud kay mao na siya una nimo butngan is jud siya imo jud siyang kuan para limpyo kay pagka di ba oo nang problema na siya unsaon pagpa straight sa buhok sa iyang mother na wala may kuan kana lang kimpit sa halayan ang gigamit kay wala joy kimpit Ginoo ko antos-antosan na lang ng kimpit kay di man kagwapa kanang kimpit na lang sa halayan. And butgan na nato og medisina. Ayan, hinay-hinay mo butang. Ana lang kadali, simple lang kay sa katanan. Padayon lang sa pagbutang. Ayan. Dapat dili ka tapulon ani kay kapoy kay ni siya nga trabaho jud. So laban lang ta ha, murag lisod kay ang buhok kay murag dry. Murag akong panit. Nahuman ang first steps, nabut nga na nako tanan except anang tumoy kay di man pwede siya isabay kay masunog kay na i-color. Sunog di na daan niya bisig masunog og samot. So kita kakupay pasanginan sa akong mother gisimba ko lang. So lato taon niya babad sa nato for 45 minutes. Ayan. And duman ang 45 minutes so i-check nato tapos ibaba na nato ang medisina patong dira sa may tumoy para mabot ngan pud siya gamay para maluto pud siya. So, check na to niya taon-taon. Ato na nang waswasan bisig, masunog. Ginoo ko, makatawag tag bombero. After 10 minutes, ato nang banlawan para sugod na taog plansya. Ay blow dry tapos plansya. And ato nang i-blow dry para ma-plansya na siya. Dapat ipaugad yun siya og maayo. Sama sa kauga sa imong bilahan ana. Paugahon nimong taman-taman para dali ra plansyahon. Ayan. And nauga na siya. Ayan, uga na. So, pwede na to sugdag plansya. So, ang pagplansya na is dipis-dipison lang nimo para maluto. Maano jud siya, maplansya jud siya tanan. Kaya di man siya pwede bagaon kay basig. Dili matarog plansya. Mubalik. Babalik kang muli by Regine Velasquez. Ayan. Sa tarungan jud na to plansya para balik ang customer. Ayan.
Diri nga part kaning magplansya ta medyo laay jud kay siya sa katanan. Medyo ang customer pud gani makatulog usahay ani maunang para di makatulog ang customer, pasui gamay. Ayaw kahadlok, gamay lang, char lang. Happy tagid mahuman og plansya. Ayan, haway kay sa kamot. Dili jud ay lalim mag-riban-riban. Uy, samling kapuya. Dugay na ko wa kabalik og riban kapoy man kay sa kamot hawoy kay sa kamot Ginoo ko. Ug dili lang sa kamot hawoy ha, pati mong bilahan hawoy yun jud og taman Ginoo ko. And nahuman naman siya plansya sa first. Ayan, so second ano na ta siya. Second nga medisina na ta. So same lang gihapon sa primero, bahinon siya nim katulo. Ayan. Oh, di ba gibahin katulo tapos ayan, mao ra gid gihapon sa gihimo nimo sa first step pagbutag medisina. Inana lang kadali, dali ra jud kayo himuon siya. O, ayan. Medyo kutigod siya nga trabaho pero masanay ra man ka labi na sa mga bayo tahod ka. Ipangpahid lang nimo ang medisina, ibutang sa ibo sa buhok, hala, ibutang lang nimo dira na. Ipahid-pahid lang nimo tud sa mabutngan siya tanan. Ana. O ana, butang lang ka tapos chika-chikaon po nimo ang kuan if ever na kay customers, chika-chikaon din mo taman para di siya ma-boring or di siya katulugon or pakatawo nimo naragod sa imo hagud oy basta maano siya. Tapos tarugon po nimo og trabaho, butang-butang nimo ana, chikahon nimo madam. Ngatag tip madam ha kay dibi lalim magbira sa imong buhok madam. Chokra bitaw madam oy, naragod sa imo imong tinud-on. Char lang for the bangs ana. Yes, ibabad na to og 30 minutes para mahuman ang second demotion. Kapoy kay paabot sakit akong hawak. Nanami sa ano? Nanami sa 4 hours na mi. 4 hours na mi ano panahuman. So napay mga 3 hours or 2 hours. Gibabad pa man ako to mga 30 to 45 minutes sa pod agyan para ano para nindot jud. Human nagwaswas, so diretsyon ta sa medisina nga number 3. Ang medisina nga number 3, mura lang ni siya og murag hot oil or something like that. Oo. So wala na ako low dry maayo, ako na lang gibut ngan diretsyo og number 3 nga medisina kay Hugs na ki A. Ayan. So taon-taon makita na nato ang resulta. Tan-awon tag mo gwapa ba. Ayan, after 30 minutes, ayan, nawaswasan na siya, susudlayan na nato, tapos i-blow dry na nato. So, makita na to ang resulta karon. Dili lang jud ko ka-sure ha, kung kanang mga artista nga, kung ipangbanggit ganina, mao ba jud ang hitsurang kalabasan karon kay murag pil na ko, dili good, murag layo ra good, pero sa buhok, okay good siya, pero ang naong, dili good madala. Kani kay hapit naman siya mahuman jud, pahuman naman jud siya kay last naman jud na siya. Chika-chikaon din mo na madam, gwapa kay ka madam, kung para patagaan kag tip ba, ana ang diskarte ra gud. Uy, Ginoo ko. Ay nagka-uwaw chika-chika. Oh, ni madam gwapa na kay kalami kag buhok mura kag si Angel Oxin ana. Oh, di ba? Lami na og resulta. Ayan, oh, sunod-sunod na sa galaw yung buhok. Kaso di lang magpakita sa iyang beauty kay kabalo na ka basta dili tsuraan maulaw gyud. Oh, di ba lami nagresulta. See? Mana siya. Oh, sila talikod di jud mo lingi pamati kaayo. Oh, sino na yung buhok not like ganina. And maura to mga wang, nahuman na jud akong ribbon. So pasensya na kaayo kay wala jud nakita ang yung naong kay maulaw siya mo atubang. Likod lang jud nakita, maulawan mo gud siya wang. Ayan. Dagan kayong salamat. Oo. And once again, happy Mother's Day sa tanan. Sa tanang mga inahan nga na inunlan, happy Mother's Day. Ayan, ampingan na itong mga ginikanan, labi na itong inahan mga wang, ilab na to sila kay wala taning kalibutan na karon kung wala sila. So, sila ang nag-amping sa to, sila nagdala sa tuwa 9 months sa tiyan. So, syempre, ilab yun na to sila mga wang. Ayan, thank you so much. And once again, my name is Wang Ising from Digos Good Vibes. Salamat sa pagtanaw sa among videos mga wang. Daghan kayong salamat. Ayan. See you soon. God bless. O don't forget to subscribe sa among YouTube channel ha, Digos Good Vibes. O i-click lang ang bell button. Ayan. Para updated mo sa mga videos na mo wang. Pasensya kayo. Wala may kahimo og video kay ICQ pa, dili ko kabiyahe og Digos, pero hapit na wang, hapit na yun nanay mga biyahe pa dong Digos, makahimo dyan magsisbosang silingan, ayan. So, atangin ninyo na perminti mga wang, dagan salamat,
God bless you sa inyong tanan and bye-bye!